Ay, salamat. Huwag tayo klase mga classmate. Magiruan dyan na ito akong kaba o baka karon. Nya kamo mga classmate mo, diretso na mo kulis inyo ha? Oh, madiretso na ko Maria. Diretso na po ko Maria, oy, maglaba pa ko ni kong pulo. Sabay mo sa kuha, to tanin sa balay ba kay magdulatan niyo ang taguanay. Kani man pulo lusyo. Pwede pa man na unyang hapon ni mo laban kay nipis ra man na. Dali Sige, naman laban ko ko. Maria. O sige, magdulat ang taguanay dito ah. Ikaw biti, uban sa mukha. Hindi na ko Maria, oy, kasukan ko sa kong mama. Ba na lang kasi lahat Kalain ito. pa rin mo biti, oy. Lang ano masukuman imong mama nga uban siya kabalo nga wala tay klase. Bitaw po. Bitaw no, labi to kabalo Ani sa na lang, mama. wala ani na lang, Beteo. Ipagpaliban sa anak ko ang pagpanugay ay pagbakiro og kabaw, ug baka, basta uban ka sila, uban na lang pug ko dito. Uban ka? Sige, may pamuban na lang Kay ko. ikaw lusyo. Ay, kay mo, ubanan mo tanan, uban na lang po Tara, ko. tara. Maria, ta kasabaan sa mong mama na dili ta magdula. Dili man guna siya masuko, mas masuko na si mama kung sa laing balay ko magdula. Wala bitaw tanyo klase. Bantay bitaw ka Maria ha. Sige dali na. Oh, Maria, nanguli man lagi mo. Unsa man, wala may klase? Ma, wala mi klase. May klase nang. Bagi pauban ako sila diri ma ba kay magdula mi. Ayo Maria, kay ning uli ka dayon. Unya ka mo mga bata, ngano wala man mo ni dito uli sa inyo ha. Alangan kay gipakuyog man ning Maria diri, ingon siya og diri may magdula, dili daw ka masuko. Bitaw man no. Ingon po siya nang mainit po daw mi diri. Wala nang uban mi diri nang. Nang ugdaon. Sige, musugot ko nga magdula mo dire. Pero inig kalas 10 manguli na mo. Para makatabang pa mo sa inyong mama sa tarabuon sa balay. O tanawa sugot si mama no nga magdulatan niyo diri ah. Nya ato pa mainit Maria. Ah, grabe po ni si BT. Wa pa kita kasugod og dula, painit ang sa una-una sa Magdula sa tanin niyo. Mga bata, kung magdula mo, hinaynaya lang na inyong tingog ha, kay magigdahigda sa kung dito sa kwarto. 1 Oh! Taguan kay mapuno mo nakita. 3 4 5 6 7 8 9 Karon mo. Ago good mo, aron di mo makitaan. Whoops. Ay? Asa ka kita si Dudong Pawik sa kuha diri. Kung musulod si Dudong Pawik, asa ko man niablihan ni CR. Ilak day na ako ni. Kabalo ko na mo dre nagtapog sa sulod. Di man dyan na ako niablihan. Makit-an na lang nimo na sila tanan Dudong Pawik sa ako dili pa. Kinsa nagtuo nga na ako diri likod ni mama. Aron, medyo ko ani ang dagan kay sulod si Dudong Pawik. Sa tumiting. Ay ko, iro. Unsa man ang pultahan diya, Maria? Aha, mula tayo nagtago sa kwarto. Tinitingog ang sira. Wa na. Nakasabaan jutang ng Marlin aniron. Kalain ko lang ilang sila magpustak na magkalit. Patay, masaktan dyan ko rin Dudong Pawik ba? Salamat, kinibalik si Dudong Pawik sa kwarto. Magdali-dali ko, bi. Unsa man Maria? Kaya dyan rin ba? Danghaga po anong bayhana. O hindi mapod kahinay. Kasukaan dyan may aniruntanan ba? Ano palagi? Maria, anong naman mo sa sulod nagdula? Ikaw kay nag-ulo ba? Masakpan ko. Meron di ka diha? Bantay lang muna ko ron ha. Natugaw lang akong pagkatulog. Nganon diri man mo sa sulod nagdaguay. Pwede man sa gawas. Dudong Pawik, times ako. Kaya nasuko sinang Marlin. Magawas ako diri sa kwarto. Gani bitino, nasuko na nun sinang Marlin. Gihagbong maguniklir ang kalderin ba? Panggawas mo diha! Ay, sa ako Dudong Pawik, kay mo gawas ko doon sa CR. Kinsa man ang nagtago diya sa CR. Basig nalibang nahawa na namubo. Ano mo ba? Sa muka ni mo maoy nagdaguanay ragani mi. Taguanay. Dito di mo sa gawas magdula. Mama oy, Dudong Pawix time out sa kay mugawas ko. Dudong Pawix manago na mig usab. Pili na ko kay masuko imong mama, muuli na lang ko Maria. Giingnan ta mo nga diri mo magdula pero dili sa sulod.